Duha ka man naglahi nga mga disgrasya sa kadalanan natala sa Catbalogan City sa Samar ug Tacloban City sa Leyte. Atong sayran pinaagi ni ining report. Usa ka SUV ang aksidenteng nahagbong sa Antiao Creek sa Catbalogan City kaganihang buntag. Nahitabo ang insidente tungod matud pa sa kusog nga uwan kaganiha. Matud sa post sa CDRRMO Catbalogan, nawad-an og control ang driver tungod sa di maklaro nga daan tungod sa gabon. Daling miresponde ang CDRRMO sa abag sa BFP ug ubang local responders. Luwas ra ang sakay sa SUV. Duha ang patay, laing pito ang naangol sa nahitabong aksidente sa barangay 110 Utap, Bypass Road sa Tacloban City ni atong hapon sa unang adlaw sa bagong tuig, Enero 1. Usa ka truck ang nag-overshoot ug mibangga sa usa ka bahay. Base sa post ni Tacloban City Mayor Alfred Romualdez, adunay mga saksi nga nagingon nga daw susama sa naglumba ang duha ka truck sa Bypass Road sa wa pa mahitabo ang insidente. Daling miadto ang mayor sa lugar nga nahitabuan, ingon man giduaw sa ospital ang mga naangol sa aksidente. Padayong gipangita ang driver sa truck nga daling miikyas human sa hitabo. I'm calling also the attention again, reminding DPWH officials na sinabihan na natin ito last year pa. Actually, ang nangyari dito sa bypass road, hindi pa kasi tapos ito eh. Lalaparan pa nila itong bypass road. Hindi pa yan yung tamang sukat niyan eh. Kaya ako nakikiusap din sa mga nakatira dyan, huwag ho maglagay ng bahay malapit ho sa pinaka-bypass road, pinaka-highway mismo. Juan Clans Gabutin, Chalo Valiana, Balitang Bisdak.